How to edit pictures using PicsArt. First, download the PicsArt application. Click nyo lang po yung may plus sign. Then, select po ng photo. Dapat po yung clear and center photo po. So, yan. Click nyo po yung effects. Then, hanapin nyo po yung magic. Then, click nyo po yung undead. Then, choose multiply. Then, adjust nyo lang po yan. So, adjust ko po hanggang 90. Depende po sa inyo para di siya mas mukhang inedit. So, 90 po. And click nyo po yung tatlong circle sa taas, may right side. Pwede nyo po siyang i-adjust. Click nyo po yung eraser. I-adjust nyo po yung sa size, capacity, and hardness. So, yung gagawin ko po is 50, 60, and 50. Click nyo po yung check sa taas. Then, hanapin nyo po yung cut out. Then, click nyo po yung may tao na sign para automatic na po siyang ma-erase yung background. So, yan. Pag may sobra po, pwede nyo pong i-edit, i-delete siya. Then, pag may kulang naman po, pwede nyo na siyang i-paint. Then, i-save nyo po siya. Save to my stickers. Po ulit tayo sa una. Click nyo po yung may add sign. So, hanapin nyo po yung sa may color backgrounds. So, i-choose nyo po yung plain white. So, ayan po. Then, hanapin nyo po yung add photo, yung sinave nyo po kanina. Yung walang background. Click nyo lang po siya. Yan po. And, i-adjust nyo po siya. Depende po kung gaano kalaki yung gusto nyo. So, adjust nyo lang po. Then, punta po kayo sa my sticker. Dito po hanapin nyo yung black drips. So, ayan po guys. Pili lang po kayo. Then, ito po yung pipiliin ko yan. Kailangan nyo po lang siya ipit sa picture para maganda po yung kalabasan. Adjust nyo lang po siya sa tama. Click po yung blend and lighten. Ayan. So, para mawala po yung black. Then, taas nyo lang po siya. Adjust nyo lang po. Pag okay na po, yung sticker, hanap po kayo ng design. So, yung crown, pwede po kayo maglagay or any design na gusto po ninyo. So, ayan. Pili lang po kayo dyan. So, ayan po. Ipit nyo lang po siya sa ulo nyo para hindi po siya sumobra. So, adjust nyo lang po siya. Then, click nyo po yung check sa taas. So, ayan guys, pwede na po siya. Pero pwede nyo po siyang lagyan ng design. May circle, shape, crop. Then, choose nyo lang po yung shape na gusto nyo. So, ayan po. Pwede nyo po siyang lagyan ng border color po yung sa gilid niya. Adjust nyo lang po yung size, then pili po kayo ng color na gusto nyo.
So, ayan po. Pag okay na po, click nyo lang po yung save. Yung may arrow sa right side po. Click nyo lang po siya. Para ma-save sa gallery. So, ayan po. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye, guys!